morning, Siargao! Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga, ilabi na sa atong mga viewers karon. Magandang umaga po kaninyong tanan. Ano yan nasabta sa laing edisyon sa atong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dinhi na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga ug sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao ug sa tibuok kalibutan. Magandang umaga po. Good morning kaninyong tanan mga ka-Siargao. Good morning usab sa mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao, ang Dapa San Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos del Carmen, General Luna ug Socorro Pilar. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Magandang umaga po. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa mga kalungsuran o probinsya nga sakop nato dinhi na sa Caraga Region, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur o Dinagat Islands. Maayong buntag po kaninyong tanan. O sa mga kasikbit nato na mga probinsya nga maabot ning atong live stream, good morning po kaninyong tanan. Magandang umaga, maayong aga, maayong buntag mga ka-Siargao. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning Kuya G, good morning sub sa tanang Siargao North. Blessed Tuesday sa ato tanan. Stay safe pirmi. Gikan na kan Nico Cobillan Blase. Salamat Nico Cobillan Blase. Salamat, magandang umaga. Watching here at Lobogon del Carmen. Salamat po mga taga del Carmen. Good morning po kaninyong tanan. Magandang umaga po kaninyong tanan mga ka-Siargao. Dili na ta maglangan atong pagasayron karon mga ka-Siargao. Ang kahimtang nato sa atong panahon kung aduna pa bay pag-ulan nga atong masinati. Atong paminawon ang report gikan na mismo sa DOST Pag-asa. Pinaagi na ni Ezra Bolkerin. Good morning kanimo din na Ezra. Sa kasalukuyan, Northeast monsoon pa rin po o amihan yung nakaapekto sa buong bansa, kaya't makaranas pa rin po tayo ng makalimlim na panahon, especially dyan po sa northern and eastern section ng Luzon, down po yan sa eastern section ng Visayas at Mindanao. Makulimlim na panahon and then may mahihinang mga pag-ulan na mararanasan dala po ng Northeast monsoon o yung amihan. And then, for the next 3 days, wala naman po tayo nakikita ang namumong sama ng panahon kung titingnan po natin yung satellite o low pressure area na maring makaapekto sa ating bansa. Para naman po sa Visayas at Mindanao, yung Eastern Visayas at Caraga ay makaranas po ng makulimlim na panahon and then may mga pag-ulan. Amihan din po ang may dala ng mga pag-ulan na ito na kung saan yung nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao, fair weather naman po yung maging panahon, bagyang maulap hanggang sa maulap yung mga kalangitan, and then may mga pulo-pulo, mga may hinang mga pag-ulan lamang. Agwat ang temperatura dyan po sa may Iloilo as well as sa Cebu at Tacloban, around 24 to 29 degrees Celsius. Zamboanga, 25 to 33. Again, De Oro, 24 to 31. Dyan naman po sa may Davao, around 23 to 30 degrees Celsius. Mao kana mga ka-Siargao, ang latest updates nato mga ka-Siargao sa kahimtang sa panahon. Aduna gihapoy pag-ulan nga atong masinati. Apa na hinay na lamang kini mga ka-Siargao tungod na kini gihapon sa frontal system nga atong nasinati og mga localized thunderstorms mga ka-Siargao throughout the day. Salamat Ezra Bokerin gikan na sa DOST Pag-asa. Siyempre, dili na ta maglangan mga ka-Siargao atong pagasayron karon ang police report mahitungod na sa duha ka miyembro sa PNP arestado sa kasong reckless imprudence resulting to homicide. Ang dugang report ni ka-Siargao Mark James Lisondra. Good morning kanimo din na Mark. Yes, marado na bundag ang formal. Arestado sa mga pinugyanan sa kapulisan ang duha ka police officer kagahapon adlaw, Pebrero 1, 2021. Tungod kini sa warrant of arrest nga gitangalaog kadiin nadakpan kini nga duha didto sa may Borromeo Canto Amat Street, Barangay Taps, Ciudad ng Surigao. Nakilayan ang duha ka akusado nga police officer nga sila ni Marcelo Sandag Agyang, 30 anyos layaki, membro sa Philippine National Police nga di nakadestino sa 132nd Company, Barangay Adlay, Carrascal o residente sa Purok 8, Barangay Panakian, Carrascal, Surigao del Sur. Tanang si Roland Julay Amoy, 45 anyos layaki minyo, PNP member gyapon nga di nakadestino sa Philippine National Police Training Institute, Camp Vicente Lin, Calamba, Laguna.
residente sa Purok 9, Barangay Manapa, Binavista, Agusan del Norte. Ang duha ka akusado ang may warrant of arrest sa kasong reckless imprudence resulting in homicide. Ubos kini sa criminal case number 20-19667 sanan 20-19668 nga gipanganaog ni Honorable Jelito N. Bahan, presiding judge sa MPCC Branch 2, Surigao City, kini pinitsahan Enero 21, 2021 nga may girekomendar nga piyansa sa kantidad 30,000 pesos para sa ilang temporaryong kagawasan. Sa pagkakuman kining duha ka akusado andyan sa kustudiya sa Surigao City Police Station. Mark James Lisondra, Siargao TV News. Daghang salamat ka Siargao Mike James Lisondra sa maong report karon base na sa pagkadakop karon sa maong mga kapulisan. Daghang salamat ka Siargao Mark James Lisondra sa maong report. Salamat sa imong report. Ilabi na sa mga correspondent o ang atong correspondent sa atong mga kwerpo sa kapulisan mga ka-Siargao kabahin na sa maong mga balita. Salamat ka Siargao Mark James Lisondra. Salamat. Happy viewing kanimo dinhaog sa imong pamilya usab. Salamat, magandang umaga. Good morning mga ka-Siargao. Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat, magandang umaga. Good morning kang Sir Edwin Clave. Good morning Kuya G, pag-greet ko sa aking pamangkin dyan sa Barangay Pacifico na si Lady May Clave og happy birthday. Happy birthday Lady May Clave. Gikan na kang Sir Edwin Clave. Salamat po, magandang umaga. Good morning kaninyong tanan. Good morning Kuya G, pa-shout out naman po. Dito na po kami sa Allenport papuntang Manila galing Siargao. Gikan na kang Sandro Bergis. Salamat Sandro. Magandang umaga kanimo din ha. Kuya G, good morning. Shout out naman sa ako mga barkada diri sa Matinao, Burgos, sa ila Makmak, Pipoy ug Anthony. Salamat gikan na kang Rojim Sulapa. Salamat po, magandang umaga. Good morning. Good morning Kuya G, pag-greet ko sa ako Papa Kinoy Gabotero. Salamat salamat po. Stay safe everyone. Gikan na kang Che Gabotero. Salamat Che, magandang umaga kanimo din na. Salamat. Good morning. Good morning sir from Binyan, Laguna. Gikan na kang Sembahon Romel. Good morning po, magandang umaga sa lahat ng taga Binyan, Laguna. Maraming salamat po. Good morning Kuya G, good morning Siargao. Stay safe sa imuha diha pa. Shout out ako sa tanan kasanag task force sa San Benito. Gikan na kan Sir Rudy Longos Plano Borja Jr. Salamat Sir Rudy. Good morning, magandang umaga kanimo din na. Salamat. Samtang mga ka-Siargao, di nila sabta maglangan ang mga bahin sa mga balita karon. Contact tracing in striktong iimplementar sa General Luna. Nagpagawas karon ang munisipalidad sa General Luna og Executive Order number 020 Series of 2021 o ang order sa striktong pag-implementar sa quarantine sa tanang close contact sa probable o confirmed cases og travelers kung kini makitaan og sintom o makitaan og sintomas o nagpositibo kini sa COVID-19. O kini dali nga i-isolate usab sa atong o sa saktong pasilidad. Dugang pa nga ang tanang suspect, probable o confirmed cases kinahanglan i-isolate kini sa quarantine facility. Magdepende sa severity of symptoms mga ka-Siargao. Samtang ang asymptomatic og mild cases kinahanglan i-admit o i-isolate sa temporary treatment and monitoring facilities. Gimanduan usab ang tanang individual business establishments, barangays, public o private entities nga mo kooperar sa contact tracing activities sa atong gobyerno. Sa katapusan, ang tanang private clinic sa General Luna gimanduan nga mag-report dayon sa mga rural health unit kung adunay suspected o confirmed case nga pasyente nga gitambalan sa maong mga klinika mga ka-Siargao. Mao na ang latest updates karon sa munisipalidad sa General Luna mga ka-Siargao. Good morning Kuya G from Pagadian City. Gikan na kang Mari V Bongkayaw Sumalpo. Salamat po.
Good morning mga taga-Pagadian. Good morning po. Happy viewing. Maayong buntag kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga kasyargaw, sa live testing sa Surigao del Norte, muabot na karong Pebrero. Gikumpirma mismo ni Surigao del Norte Provincial Governor Francisco Matugas nga ang saliva testing para na sa pagdetermina sa COVID-19 moabot na sa atong probinsya Surigao del Norte karong gibana banang tunga-tunga hangtod sa katapusan sa Pebrero. Sumala pa nga mismong si Philippine Red Cross Chairman Richard Gordon ang nagpaibalo ni inis sa maong gobernador. May numduman nga ang saliva test laway na lamang ang paggagamiton sa pagtest kung ikaw adunay COVID o wala. Igo lang ka muluda sa usa ka gamay nga botilya o maghulat lang ka og 3 ka oras ana dayon ang resulta ni ini. Atong paminawon ang kumpirmasyon ni Surigao del Norte Governor Francisco Matugas. Ako sabi pa mo sa atong katawhan na kuman Pebrero tadi pa matapos ang buwan ng Pebrero tunga-tunga moabot na didon ang saliva test don luda ra o nagpa-examine kita ako ko tag-testingan ang saliva test Philippine National Red Cross arang ra kadon kadali adara ka muluda daw istro ihat mo bida ra ka ngani ya may kidot ya na presento sa RT-PCR na pulpugon ang imo ilo ato pa sa tilaok. So, jaoy medtik na magwa. Kuan ra ka pa ingkuro sa kilid, jaoy labagan box. O ingkon ka dito, ato ka dito luda, kahamok dunga. Jaoy gamay na botilya adto dito nimo iluda. Ipaagi sa istro na gamay. Kitag imbitar man kami ni Senator Gordon ng Kopi. So dito kami sa opisina. Oto naglaong siya na ipaabot ko kuno sa mga Surigao noon na by February daon ay ato saliva test sa dito sa probinsya. So amo daon na pasalamatan nako og dako na ato senador o president ng chairman ng Philippine National Red Cross. Mao kana ang mismo pamahayag mga kasyargaw ang pagkumpirma karon nga muabotay dinhi na sa atong probinsya Surigao del Norte ang saliva testing karon mga kasyargaw. Mahinumduman nato mga kasyargaw nga unang gilusad kini didto na sa Muntinlupa o sa Manila Port mga kasyargaw nga mismong nagtest si Senador Richard Gordon mga kasyargaw. Mga latest updates nato karon. Sumala pa usab mga kasyargaw nga ang bayad sa maong saliva test karon ana lamang sa 2,000 ka pesos og posible pa kini nga moubos mga kasyargaw magdepende sa mga presyo sa uban pang merkado mga kasyargaw. Mga latest updates karon kay tungod sa saliva testing nato mga kasyargaw. Hapit na gayud moabot dinhi sa Surigao del Norte. Kaya ang priority asa ni ini dito na sa Metro Manila. O sumala pa nga February mo roll out na kini sa tanang molecular laboratory sa tibuok nasod Pilipinas. Good morning Kuya G, good morning sa tanan mga taga Santa Vaz, San Isidro o kang Winnie Consigna. Salamat po gikan na kang Ma'am Rubilin Consigna. Salamat po, good morning. Magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, ika-12 nga COVID-19 case natala sa Pilar. Natala karon ang ika-12 nga COVID-19 confirmed case sa munisipalidad sa Pilar nga usa ka 23 years old nga babae nga gikan sa barangay Caridad. Siya naay exposure sa case number 10 og walay travel history og walay kini tagbati og mga kasyargaw karon mild case lamang kini. Aniya ang contact tracing ni ini. January 21 nagtrabaho kini sa LGU Pilar. Pagka January 22, nagtrabaho gyapon sa LGU Pilar og mi-attend sa family event sa Panimalay sa case number 10 nga kumpirmado usab.
Pagka January 23, mga kasyargaw, nagsugod na ang iyang hilanat ug ubo. Nagsugod sa iyang pagkwarantina o pagkwarantin dito na sa Municipal Isolation Unit. Pagka January 25, nahuman na ang hilanat og adunay gamay nga ubo. Pagka January 27, nagpa-RT-PCR test. Pagka January 29, mga kasyargaw, nagpahibalo ang DOH Caraga nga positibo ang resulta ni ini sa RT-PCR o ama mo pasab nahuman ang iyang pag-ubo. Ang tanang kauban sa panimalay sa maong confirmed case nag-test na gamit ang ang rapid antigen test o tanan sila negatibo ang resulta. Sila karon nakakwarantina mga kasyargaw sa pagkakuman. Ang pasyente naka-isolate gihapon wala na kini sintomas karon mga kasyargaw. Mako na latest updates karon sa munisipalidad sa Pilar. Good morning po, magandang umaga. Unsa man ang requirement pag-anha sa General Luna, Kuya G? Kinahanglan gyapon og travel pass, ang inyong negative test result, ang e-health pass, og ang valid IDs, og uban pang requirements, ang face shield, ang face mask, mga kasyargaw. Kinahanglan gayud kay ang matag munisipalidad, mga kasyargaw, sa atong isla base na sa kumpirmasyon sa sa gobernador nga adunay mga nagkadaiyang checkpoints ang munisipalidad dinhi na sa atong isla sa Siargao. Good morning po, magandang umaga, happy viewing po. Salamat sa pangutana, gikan na kang Sir Melvin Bertus. Salamat, magandang umaga. Good morning Kuya G, pa shout out dire sa among accommodation sa Paco og sa akong kauban na si Maribel og Irene. Salamat Kuya G, gikan na kang Genevieve S. Causo. Good morning po, magandang umaga. Good morning Siargao, good morning Kuya G, gikan na kang Ma'am Amy Lubaki. Salamat po, good morning. Good morning Kuya G, pa shout out sa Figueron family sa Baybay Burgos o Gayab family naa sa Surigao City watching from Davao del Sur. God bless Kuya G, gikan na kang Crishel Bonono Figueron. Salamat po, good morning Ma'am Crishel, happy viewing po kanimo din na. Salamat, good morning. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga kasyargaw, RHU Burgos manghatag og libreng inhaler. Nagpahibalo karon ang Rural Health Unit sa Burgos nga dunay libre nga pang-ipanghatag nga inhaler sa mga hubakon. Ang maong inhaler gilangkuban sa salbutamol o salmeterol plus fluticasone inhaler. Adto lamang kamo sa RHU Burgos karong adlaw aron makakuha og libre nga tambal kinigikan mismo sa Department of Health. Limitado ra ang supplies ni ini mga kasyargaw maong ang nanginahanglan gayod ang priority ni ini. Dalha lamang ang reseta sa tambal para na sa inyong inhaler. Ilabi na ang pag-ayo o mga kasyargaw sa libre nga inhaler. Mga latest updates dito na sa RHU Burgos karon. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin, 914 ka estudyante nakadawat og tablets. Naasagan o nahatagan karon mga kasyargaw ang 914 ka mga estudyante sa nagkalain-laing mga eskwelahan sa atong probinsya Surigao del Norte. Kini usa ka programa sa atong probinsya ingon nga tabang sa pag-eskwela sa mga kabatan-unan. Sa pagkakaroon mga kasyargaw aniya ang mga nahatagan nga eskwelahan. Ang Surigao del Norte National High School adunay 350 ka mga senior high school STEM students. Apil na ang grade 11 o grade 12 ang nahatagan. San Francisco National High School, 22 ka mga senior high school STEM students. Apil na ang grade 11 o grade 12 nga nahatagan ni ini. Nahatagan usab ang Toledo Espantelos Senior Memorial National High School sa season. 53 ka mga senior high school STEM students. Mga kasyargaw. Samtang nahatagan usab ang Taganaan Senior High School nga mga 65 kabuok
ka tablets ngadto na sa senior high STEM student. Sa Taganito National High School, 78 ka senior high school ang nahatagan. Sa Claver National High School, usab mga kasyargaw, 110 ka mga senior high school. Sa Higakit National High School, mga kasyargaw, o Higakit National School of Home Industry Senior High School, nahatagan kini og 52 ka buok. Sa Bakwag National Agro-Industrial School, 39 ang nahatag kanila. Sa Alegria Stand-Alone Senior High School, 86 kabuok mga kasyargaw. Mainit National High School, 59 kabuok. Nga maong, mi total kini sa 914 kabuok mga kasyargaw. Dini na sa atong isla sa Siargao na humana ang pagpanghatag sa maong tablets mga kasyargaw. Pinaagi na sa atong DepEd Siargao. Mga na latest updates karon mga kasyargaw sa probinsya Surigao del Norte. Good morning po, Kuya G. Good morning, Siargao. Ingat pirmi, Kuya, and ingat, Siargao. God bless. Salamat ka nga, Ma'am Rubilin Bansig Oralisa. Salamat, Ma'am Rubilin. Good morning po. Magandang umaga kanimo din ha. Samtang mga kasyargaw, ang Dinagat Islands adunay bag-ong PNP Provincial Director. Opisyal na nga bilingkod isip bag-ong Dinagat Islands Police Provincial Office Provincial Director nga si Police Colonel Hermano P. Malyari atol sa ceremonial turnover kagahapong adlaw dito na sa San Jose, Dinagat Islands. Ingon usab nga hulip o puli kang Police Colonel Rogelio Raimundo Jr. Mapasalamaton si kanhing Provincial Director Raimundo sa katawan og LGU Dinagat uban sa mga government agencies. Lakip ang mga personay sa PNP, ilabi na sa suporta ni ini kaniya sulod sa 7 ka bulan nga pagserbisyo. Sa pagkakaroon, si Raimundo masay na sa Regional Investigation and Detective Management Division sa Police Regional Office 13. Nasayran nga ang maong mga balasahan karon sa mga kapulisan, ilabi na sa mga nangulo sa rehiyon tungod na sa kamanduan karon sa PNP, ilabi na ang Career Enhancement Program nga gipatuman karon sa kapulisan mga kasyargaw. Good morning, magandang umaga. Mga na latest updates sa Dinagat Islands karon mga kasyargaw. Morning Kuya G, idol to SK Barangay, Lubogon Chairman Queenie Heisa P. Comon. Good morning po, magandang umaga. Ikan na kang Tony Boy Coro. Salamat Sir Tony Boy Coro. Salamat, magandang umaga. Good morning. Good morning, gikan na sa Barangay Lubogon del Carmen, Siargao. Salamat po, good morning. Shout out kang Lubogon Chairman Queenie Heisa P. Comon. Salamat, magandang umaga. Good morning po, gikan na kang Sir Tony Boy Coro. Salamat, magandang umaga. Good morning, magandang umaga po. Samtang sa laing bahin, mga kasyargaw, karon sa atong mga balita, atong pagasayron ang kahimtang sa COVID-19 sa Caraga Region. As of January 31, 2021, we have 41 new confirmed positive COVID-19 cases for area of distribution, 17 cases from Agusan del Norte, from municipalities of Nasipit, 8, Carmen, 3, Magallanes, 2, and 1 case each from municipalities of Buenavista, Habonga, Kitcharao, and RTR, 2 cases from Barangay 5, Cabadbaran City, 2 cases from Surigao City, with 1 case each from Barangays Canlanipa and Taft, 6 cases from Surigao del Sur, from municipalities of Lianga, 2, and 1 case each from municipalities of Carrascal, Hinatuan, San Agustin, and Tago, 1 case from Comawas, Bislig City, 1 case from San Agustin Sur, Tandag City, 12 cases from Butuan City, from Barangays Bading, 4, Daguhoy, 2, Villacananga, 2, and 1 case each from Barangays Baan Kilometer 3, Fort Puyohon, Libertad, and Mahay. For classification of cases, we have recorded 38 local transmission cases, 1 case with no travel history to an area with local transmission, and 2 cases with travel history to an area with local transmission. For status of condition, 32 cases are symptomatic, 8 cases have mild, and 1 moderate. For status of management, 41 cases are quarantined, monitored, and managed accordingly. As of January 31, 2021, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we now have a total of 6,259 confirmed cases, 888 active cases, 5,106 recoveries, and 265 deaths.
Mao kana mga kasyargaw, ang latest updates nato sa kahimtang sa COVID-19 sa Caraga Region. Ingat kita mga Karaganon. Daghan na usab ang nadugang nga COVID-19 positive mga kasyargaw. Ingat po, ingat kitang tanan mga kasyargaw. Good morning Kuya G, good morning Siargao. Ilabi na sa tanan taga Barangay Antipolo. Salamat Kuya G, God bless po. Gikan na kang Mambaw Suljen. Salamat, good morning po. Good morning Kuya G, ug akong mama nga tuwa sa Bukidnon sa Kibawe, gikan sa iyang anak na si Marieta Havillana. Salamat, good morning po. Gikan na kang Sir Ruel Havillana, good morning po. Maradyo na buntag sa tanang mga Surigao noon, labi na sa iyo, Kuya G. Amping pa-shoutout, Kuya, sa Sir na family, Gumaod family, kaya sa family. Salamat po, di ka na kang Ma'am Sheila May, Gumaod Sir na. Salamat po, good morning, magandang umaga. Good morning, Kuya G. Greet ko sa mga kalumunan, Espanto og Celisana, didon sa Burgos, Siargao. Salamat, Ma'am Lydia Liberty Espanto Celisana. Salamat po, good morning. Shout out po sa tanang kalumunan ni Ma'am Lydia Celisana. Good morning po, magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga kasyargao, middle of February, makadawat na og bakuna sa Pilipinas. Nakatakda na karong bulan sa February, mga makadawat mga kasyargao ang Pilipinas sa 5.6 million nga doses sa COVID-19 vaccine gikan na sa Pfizer ug AstraZeneca base na karon sa pamahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Maghatag karon ang Pfizer BioNTech og 117,000 doses sa tunga-tunga sa Pebrero, samtang ang AstraZeneca maghatag og 5.5 million hangtod na sa 9.3 million nga doses sugod karong tunga-tunga sa Pebrero hangtod na sa katapusan niini. Lahi ra kini sa 50,000 ka doses sa bakuna gikan na sa Sinovac sa China nga gilauman usab nga ma-deliver karong bulana mga kasyargao. Mga latest updates karon sa mga bakuna nga i-deliver din hina sa atong nasod Pilipinas. Gilauman kini nga tunga-tunga mga kasyargao sa Pebrero o hangtod na sa katapusan ni ini. Samtang mga kasyargao, ang atong horoscope karong buntaga ang ikaduhang horoscope sa bulan sa Pebrero mga kasyargao. Sa Aris mga kasyargao, ang imo nga mga tiaw-tiaw nga mga gisulti mahimong best idea sa negosyo. Lucky numbers 3, 9, 24, 22. Lucky color, cobalt blue. Samtang sa Taurus, kinahanglan ang pag-reverse sa family budget karon. Lucky numbers 17, 38, 24, 41. O ang lucky color, almond brown, mga kasyargao. Samtang sa Gemini, ayaw pagduol sa taong irritable o argumentative, mga kasyargao. Ang lucky numbers 41, 46, 16, 19. Lucky color old rose. Samtang sa Cancer, muabot ang solusyon sa imong problema karon. Lucky numbers 31, 28, 14, 51. Lucky color bronze. Mao na ang lain upat asa nato mga kasyargao. Unang upat nga horoscope karong buntagan, napay laing upat mga kasyargao sa mga mosunod ka minuto din na sa atong programa Siargao TV News. Shoutout po sa Arnido family sa Dapa, Surigao del Norte. Gikan na kang Ma'am Nancy Reliana Rafalio. Salamat po, good morning. Good morning Kuya G, mangutana ra ko kung lockdown ba ang General Luna. From Kagawad Christy from Union. Keep safe Kuya. Dili po lockdown ang Union, ang General Luna di ay nabasa mo na ako Union. Dili po lockdown ang General Luna. Magpatuman lamang sila sa striktong mga guidelines gikan na sa Department of Health. Siyempre, ang pagtabok sa nagkadaiyang munisipalidad. Hibalo naman kita mga kasyargao nga dunay mga checkpoint, manginahanglan lamang sila ng mga requirements mga kasyargao para nakamo makasulod sa General Luna. Wala po gigideklara nga lockdown ang General Luna. Ang ila lamang ipatuman nila ang mga health protocols, ang mga guidelines
o ang istriktong pagpatuman niini gikan na sa mando karon sa Department of Health mga kasyargaw ngadto na sa General Luna. Salamat sa pangutana gikan na kang Luis Bayan. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Good morning Kuya G. Pakipukaw ko kay Randolph Ivan Ray. Sinday na tuyog pa hangtod kuman. Pakitel na magsadyo og module. Thank you Kuya G. Randolph Ivan Ray Sinday, mata na gising-gising na kay sayo na sa buntag. Pag module na, kaya para mahuman ka dayon, makaduwa na dayon. Maraming na buntag, Sir G, watching from Manila. Di ka na kang Sir Randy Archaga Santisa. Salamat po. Good morning, magandang umaga. Happy viewing po. Kaninyong tanan, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin, mga kasyargaw, special box seats para na sa mga bata sa sakyanan, balaod na. Gipirmahan na ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang Republic Act 11229 o ang Child Safety in Motor Vehicles Act nga nagmando sa talang pribado nga sakyanan nga kinahanglan adunay special box seats alang na sa mga bata nga anaa sa edad 12 paubos sugod na karong adlaw. Sumala sa Department of Transportation kini aron masiguro ang kaluwasan sa mga kabatan-unan sa atong mga kalsada. Gibawal usab ang pagpanglingkod sa mga bata sa front seat sa bisan unsa nga sakyanan, mga kasyargaw. Mga latest updates karon sa kauluhan, ilabi na ang pagpatuman sa maong o pagpirma sa maong balaod karon. Good morning Kuya G, shout out kay Lizelle Team Kang Cadavis. Happy birthday, God bless. Happy birthday kay Ma'am Lizelle Team Kang Cadavis. Salamat po, happy birthday. Gikan na kang Sir Salgado Larry. Good morning po, magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan. Samtang sa dugang nato nga horoscope karon sa Leo, good idea karon nga heart to heart sa imong kauban aron ma-develop ang teamwork o cooperation karon. Lucky numbers 22, 25, 29, 33. Lucky color, sapphire blue, samtang sa Virgo. Mag-regular sa orasyon meditation practice aron mo abot ang imong perfect life partner. Lucky numbers 26, 37, 49, 53. Lucky color, mango orange, samtang sa Libra. Ang tanang gihuna-huna, ma-experience nimo karon. Lucky numbers 41, 52, 21, 33. Lucky colors, cranberry red. Samtang sa Scorpio, ma-share ninyo ang cooperative togetherness. Lucky numbers 39, 56, 19, 28. Lucky color, blue. Mga kasyargaw, mga na ang laing upat nato nga horoscope karong buntaga. Napay laing upat mga kasyargaw atong atangan. Good morning po, magandang umaga. Good morning Kuya G, watching from Zambales. Gikan na kan Joy Del Salvador. Salamat po, good morning, magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa mga balita nato karon, foreign visitors gitugutan na nga moanhi sa Pilipinas. Sumala pa karon kang Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque nga gitugutan na sa atong gobyerno ang pag-abot o pag-anhi sa mga foreign visitors gikan na sa mga nasod nga adunay bag-ong COVID-19 variant tungod kay kaya na sa atong healthcare system katambalan kini. Apan giklaro ni ini nga limitado pa lamang kini, maong dili pa dako ang epekto mga kasyargaw. Ang pamahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Well, una-una, no, kaya naman po natin binan yung mga bansa na merong new variant dahil kinakailangan na masiguro natin na meron tayong sapat na kakayahan para gamutin yung mga magkakasakit, lalong-lalo na yung inaasahan nating surge ng Pasko translasyon. May awa po ang Panginoon, hindi naman po nangyari talaga yung surge na yan, at sa ngayon po, sapat ang ating kakayahan na gamutin yung mga magkakasakit na seryoso. Kaya hindi na po kinakailangan talaga na i-ban sila, at ang tingin naman natin, sapat po yung protocol na ginawa ng ating IATF na matapos ng 5 araw ng quarantine, tsaka sila mapapatest at ipagpapatuloy hanggang 14-day mandatory quarantine in coordination with the LGUs. No? Now,
Siyempre po, hindi na natin po pwedeng ipagpatuloy pa yung ban na yan dahil ito po ay makakasama sa ating ekonomiya. No? So sa aming palagay po, at ito po naman ay decision din ng IATF, sapat naman po yung existing protocols natin para po maiwasan yung pagpasok ng new variant. At lilinawin ko lang po, no, it's not as if napakadami pong mga dayuhang pumapasok ngayon sa Pilipinas. Kakaunti lang po yan. Ang mga po pwede lang pumasok ay yung merong mga treaty traders visa, investors visa, kakaunti lang po yan. Hindi pa rin po natin pinapapasok ang mga turista. Opo, tama po yan. Yung po yung ating pagtimbang palagi. No? Hindi natin maiiwasan talaga na nandyan pa rin ang bakuna, ang COVID-19 habang hindi tayo nababakunahan. Ang sinisiguro lang natin, meron tayong sapat na kakayahan na gamutin. At ito yung sinasabi naman ni Secretary Carl Chuat ng economic team na habang nandyan yung kakayahan na yan, pwede natin buksan ang ekonomiya natin even further kasi kung hindi, mas marami naman magugutom kung hindi mamamatay dahil sa COVID-19. Mao na ang mismong pamahayag karon mga kasyargaw ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Tugutan na nila ilabi na ang mga foreign visitors, dili ang foreign tourists mga kasyargaw, ang foreign visitors, ang mga investors, ang mga gustong mutanaw kung maka-invest ba sila, ang mga treaty nato o ang mga ambassadors ng laing nasod, mga kasyargaw nga mani sa Pilipinas para na makignegosasyon sa atong gobyerno. Mga na ang latest updates karon dito na sa kauluhan. Good morning and keep safe everyone. Gikan na ka Ma'am Marisa Migulyas Gonzales. Salamat Ma'am Marisa. Good morning kanimo din ha. O labi na sa mga taga Malinaw, General Luna. Salamat po. Good morning. Good morning Kuya G. Pag-greet ko kang Tatay Ricardo Fibra. Happy birthday din sa Libertad. Gikan na kang Ma'am Rosemary Febra Arreza. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Samtang ang ulahing bahin sa atong horoscope, mga kasyargaw, sa Sagittarius, ang imong social connection ang mutabang sa imong project karon. Lucky numbers 15, 39, 19, 34. Lucky color Mojave White. Samtang sa Capricorn, dunay kay talent nga viral karon sa YouTube ug mohatag sa imong anling nga bahandi. Lucky number 17, 26, 15, 31. Lucky color French blue. Samtang sa Aquarius, moadto sa gun o moadto sa club aron ipusil ang kalagot nimo o gun club aron ipusil ang imong mga kalagot karon. Lucky numbers 36, 51, 29, 43. Lucky color lemon yellow. Samtang sa Pisces, nailhan nimo ang imong true friend karon. Lucky numbers 33, 31, 21, 45. Lucky color red tea rose, mga kasyargaw. Mga latest nato na mga horoscope kinigiya lamang para na sa pagkabot nato sa atong success, mga kasyargaw. Maradyo na buntag Kuya G, ingat Siargao. Salamat. Gikan na kan Tata Manazones. God bless sa atong tanan. Salamat Tata. Good morning. Magandang umaga kanimo din ha. Salamat. Good morning Kuya G. Pag-greet po sa aking mga igsuon sa Burgos. Gikan na ka Ma'am Rita Gallo. Salamat po. Shout out po kaninyong tanan sa mga igsuon ni Ma'am Rita Gallo. Good morning Kuya G. Pwede na ba karon mo biyahe sa Surigao? Thanks Kuya G. Keep safe always. God bless. Yes po, naapoy biyahe. Kung gikan ka mo dinhi sa isla sa Siargao, paingon sa Surigao, naapoy biyahe karon mga kasyargao. Gitugutan naman na sa atong probinsya o sa mga otoridad, mga kasyargao. Dahil lamang ang mga requirements karon. Salamat gikan na kang Zes Yares Bao. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Happy viewing po. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, mga kasyargaw, balita sa sports nato karon, bakuna muna Alicer Dua gikan na sa PBA. Gianunsyo karon sa Philippine Basketball Association kung PBA nga dili kini mo apil sa East Asia Super League hangtod nga wala pay available nga bakuna sa COVID-19. May numdumang nakig-alayon ang Super League sa FIBA aron makamugna og full-fledged league kundiin lakip niini ang team sa Pilipinas, China, Japan ug Korea. Nasayran nga mag-abli ang maong tournament karong Oktubre 2021. Mga na latest updates sa sports nato karon, mga kasyargaw. Ang gitan-aw karon sa PBA ang safety sa ilang mga players ug mga staff, mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw, ang atong latest update sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas.
Ang atong nasod Pilipinas, mga kasyargaw, ana sa total nga 527,272 ka total cases na dungagan kini kagahapong adlaw og 1,658 mga kasyargaw maong 28,891 na ang total cases o total active cases nato karon sa tibuok nasod Pilipinas. Ang mga naka-recover mga kasyargaw na dungagan lamang kini og 27 ka buok maong ang kinatibuk ang ihap niini ana sa 487,574 samtang ang mga nangamatay na dungagan kini mga kasyargaw og 58 ka buok kagahapong adlaw alas 4 sa hapon base na sa report sa DOH Caraga Pebrero 1, 2021 og sa total niini karon mga kasyargaw na nakini sa 10,807 ang mga nangamatay. Mako na ang latest updates karon sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas, mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga mga kasyargaw. Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat sa inyong pagsuporta, pagtutok din na sa atong programa Siargao TV News. Salamat po sa inyong suporta. Maraming salamat po. Good morning Kuya G ug sa ako sister-in-law na si Mirasol Nogaliza Angob. Stay safe. Ika na kan Sir Felix Tecmon Lesondra. Salamat Sir Felix. Good morning kanimo din na. O sa lang viewers nato karon, magandang umaga po kaninyong tanan. Salamat sa inyong pagtutok din na sa atong programa. Salamat po. Good morning kaninyong tanan, mga kasyargaw. Dinhin na lamang ko kutob mga kasyargaw hangtod sa sunod nato nga panaguban dinhin na sa atong programa Siargao TV News para napagatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dinhin na sa isla sa Siargao, sa probinsya sa Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga ug sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao og sa tibuok kalibutan. Kini ang inyo nagalagad sa live stream karon. Kuya G, moingon kaninyong tanan mga kasyargaw, pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. Good morning po kaninyong tanan. God bless po.